Inita, uy. Inita, jud aning maglaag-laag ta, uy. Saan naman pagpupaingon ani ron, ha? Ay, taysa ang tawag. Oh, hello, Marky. Nako diri sa kuan sa balay karon. Naka sa inyong balay? Oo, sa mong balay. Aka nang namtakoy hangyo sa imuha ba? Unsa man? Kanang laag tabi? Dili man ko pwede, oy. Busy man gud ko karon. Sige na ba, tagsar bitaw ko mo hangyo og laag sa imuha bitaw? Di lagi, busy jud ay. Please, diri na bitaw sa tagom. Sa tagom? Oh, Unsa pa nga na to? uhaw fruit shake. Uhaw? Oh, Ah, sige. Wanha na lang ko bisag kapoy. Nya, diretso na lang ko dito ha. Oh, sige na. Oh, lagi. Gani na arde sa kong kili di ay. Jackpot. Nindot man day diri no? Dugay na ko diri sa tagong ba pero kalbo kan ni diri. Excuse me, usay pinakalamin ninyo dili nga project. Asan man tao diri awi? Ayo. Asan man tao ni we? Ay ma'am, naram di ka diha. Yes, sir. Kana usay pinakalami ninyo nga fruit shake. Nami durian mango, sir, of four season. Durian mango? Yes, sir. Durian mango ako abi palihog. mga darit ay. Waffle with chocolate and ice cream, 1 scoop lang. Sige, sir, natin. Kanang pila tanan ako amis. 194 lang, sir. Ay 194. Darao. Kasi mali, sir. Cellphone number na ko na. Call me anytime. Ang bayad unya na. Miss, kanang pwede tanggalo ni mo ang kalo ug mas Yan naman, sir. for verification lang. Oh, beanie, just touch my body. Okay na ba ni, sir? Don't need nobody else but you. Putik kamay. Nara mo din yung pinakalmi nga project. Nya diri ra ko ha. Kanang apasa lang ko diri. Ilong ra mo tinanong. Stockholm ni karon. Tiktuwa ding ang kuloy. Gutom na ba kayo? Banha ba kayo ka? Got the Lamborghini, pile rang di. Ivy! Uy! Natay, dili na nakadali nga mo? Dili mo bago-bago lang. Bago lang? Ano, wala pa ka nag-order dira? Wala pa. Ah, Ito sige. Di ulat no. Orderan ta ka. Wala dito ba? Excuse me, ma'am. Sir. Ang say available ninyo diri, ma'am? Na-shake sa namin for season, sir. Nana na siya ay apple, orange, watermelon, ug mango, sir. Apple, orange, watermelon, ug mango. Opo, sir. O sige naman, duha ka buka na, ma'am. And kung sa'y pinaka best seller ninyo diri nga kuan, ma'am, kanang murag side dish niya? Nami one food, sir, is pasta, is carbonara. Carbonara? Yes, sir. Napod may clubhouse. Clubhouse? Buti ka may wapo na clubhouse. Sili ko club yan, ma'am. Kina isa clubhouse, isa carbonara og available na chocolate waffles ninyo? Yes, sir. Pila na, ma'am? 89, sir. Pila? 89. 89 lang? Sir. Ah, pinako 150. O sige, duha ka po ka ng kunambi chocolate nga ka ng waffles, ma'am. O sige, na ako, mama. Okay, Salamat, sir. pakikuha na ako dito. Okay, thank you kayo, ma'am. Salamat. Why order Miss Kwan? Opo, sir. Miss Beautiful? Time sabi. Grabe lang niya. Kanang pili ta mag-selfie sa takadiyot. Diri ta selfie lang takadiyot. Ha? Para na ko remembrance diri sa imong kuan ba. Kasi ikaw na bahala tawag sa kuha kaya tagan tek na mag nya unya na ang kanang bayad nako ang selfie sa ta. 君の虜になってしまえばきっと
Salamat ha. Yan na lang ha. Wait, paano nilang serve diriya, oy? Sige, sir. Balik ko order niya ha. Sige, sir. Bye-bye, Miss Beautiful. Thank you kayo ma'am sir. Ikang may kaon. Wala na dugay-dugay pa. Ang ulang, ang cool, uy. Kamay si Uncle. Paano kaya ang dapat picture na ko? Salamat. Uy, nala, ano yung waffles? Ah, sige. Thank you. Yan yun eh. Ang katong isa ka waffles o spaghetti na kunya na lang to ha. Ikuan lang. Sige. Thank you. Thank you. Bi, mga ano to, Bi? Bi! Sa man na, Bi? Di mo ka maminaw, eh. Kasi din na yung mga kachat di ay. Ginagmangaw na ta, kaya na yung mga gwapong pagkaon. Kinsa ni si friend? Amigo naman ako na ba? Amigo? I miss you, amigo. Gosh, nag-away. Amigo gani no sina. Ay, pati ka tanawa. I miss you, ngayon pa na I love you. Ano sa day ka? Friend ka lagi na ako ni. Away. Away ka nino. Away ka ni. Basing nagtuukan nga, may mura kong matik-ate. Naglagot na ko ba? Ato pa kaniyaging si Mana ba? Di ka mo reply sa mga chat na ko. Patay. Lalis yun bay. Busy gani ko. Busy nga na naka-reply mo kasi Merkulis ko ni chat sa imo ha. Oh no, uyab pa. Muna, tagami mo. Kasi, kabalo di ako sa mga gipangbuhat nimo. Ano sa day ka? Wala mo lagi buhat ka. Katong naging adlaw, naingon ka nga, mamalingki lang ka. Pero ano niya ito makaila David? Si David, ato pa day ko ila David. Kasi pangyate ko alas 5 ka niya ito sa hapon. Ngayon ka galasay, duha mo ka pag babae, ina ko bakakon. Nyasa ka nakabaluan na. Wala na, ay napagmatro ko asa ko nakabalo. Importante, kabalo ko sa gibuhat nimo. Di ko nimo malibahan, kaya akong mata sa gawas. Dagan ko mga information dara. Sa di ka. Nya nga na masukuman ka. Kita di masukuhan na, nagsilos naman ko. Ha? Ano yung salesman ka? Kuya ba di ay pa? Ano sa day ka? Agoy! Kita to eh. Muna, silos-silos pa niya di uyab. But niya sa laging label, chuy. Biyaan ng pagkaon bay. Impas yun na ron.